Gipamahayag sa kapulisan nga depresyon ang nagunang hinungdan nga nahimo sa inahan ang pagpatay sa iyang duha ka mga kagwalayong anak sulod sa ilang panimalay sa proksing ko magsaysay na bunturan Davao de Oro, Pebrero 17, 2026 sa buntag. Sa interview sa XFM Tagum News Team kang nabunturan Municipal Police Station, Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Gomercindo L. Diwata II, nakurat na lamang ang lolo sa mga biktima sa diyang patay nang naabtan ang 3 anyos nga batang lalaki o 7 ka bulan nga batang babae sulod sa balay samtang adunay samad sa liog ang inahan. Hinungdan nga dali kining dala sa ospital og may report sa kapulisan. Depressed ang mama. Depression. Kay katong iyang 7 months na bago man itong panganak ko dyan ay 7 months ba. Okay. Kanang kuhan bitaw sir, postpartum depression. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, giangkon sa inahan nga si alias Len, 28 anyos, ngadto sa iyang amahan, nga siya ang midunggab sa iyang mga anak ug human ini nabuhat ang krimen. Gidunggab usab niya ang iyang liog. Pag-abot niya dito, nakita niya ang katong duha ka bata nga nagkulot na patay. Ang mama po sir na po'y sa madyapon sa liog. Karon gipangutana niya o kinsay naghimo. Pangutana niya kung siya ba ang naghimo. Niingon ang katong mama nga siya ang naghimo, siya ang nagulgol sa liog. Idunggab po sa inahan tong iyang liog. Nasayran nga ang bana sa sospek kansang nagtrabaho sa General Santos City nga dali usab pauli human nasayran ang nahitabo sa iyang mga anak. Kasamtangan usab nga naa sa Davao de Oro Provincial Hospital Montevista ang inahan sa mga biktima nga gitudlong sospek kansang kritikal ang kahimtang. Hugot usab nagpahinumdom ang otoridad ngadto sa publiko nga kung makasinati og depresyon magkonsulta dayon sa mga ekspertong doktor. Para makabato naglimpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, mag-Santon Gold Coffee Mix alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.